Kapuya ani, wa man tay kwarta-kwarta ani oy. Natay kwarta mahurot ra pud dayon. Napay mango di ka tabang, magsige rag laag. Sige rag dula nang lastiko, dili ka balo mo tabang. Bantay lang ni bataan ni rong laag ni ba. Napungot na ko ba. Tay na si ate bay. Dili jud ko kalagan karon kay nangatang unsa kay maayong diskarte ani no. Ah, kabalo na ko. Takloy! Eh, Asa naman pud ka? Nakoy paliton oy, gisugo kong kuya. Unsa may gisugo sa imo ha? Basta, ay napangyalam diha. Pakialam? Ay, kay na nga mulaag na pud ka. Dili man gud ba? Gisugo man jud ko. Gisugo, pangutanon na ako mo kuya be. Gisugo lagi ko. Pangutan pa nimo dito. Takloy, ikaw ba buluyago jud kay ka ba? Banta lang gyud kag muli ka diri ha. Oh, wala kay kuha ko na. Mga balaa po ninyo oy, ako be. Eh, otro mo gani kang butan no? Eh, ako be, arbot gyud na tanan be. Ayaw mo sigsaba. Araw, araw, araw. Ayaw mo sigsaba. Kaya nag-focus ang tao. Kasalanan mo, maraw man ka. Di gyud, di malas-malas jud kasi mong kuko nga hugaw. Kini bagan na ba kay na? Wala kay ko. Kami ana runurot jud na. Be. Asa kaya ko sila kanang pipot bay o si Duyaks bay? Gusto ko magdula-dula ami ka ng lastiko bay. Indot na dula karon kay katong shatik. Ah, hagito na ito na ko sila ron bay. Asa kaya ko sila no? Ang tao na ko be. Asa kaya ko sila? Hala, tura din sila oh, nagdula-dula. Nagdula na pong mga baya oh. Duyaks, pipot. Uy, takloy. Uy, takloy! Takloy. Lalapod lagi ka diri, takloy. Nagunsa ka diri? Ning laag, ipangita ta mo kay magkuan ta dula tag lastiko. Di man may makigdula nimo takloy kay tikasan man kay ka. Basin na pud kay kasabuat diri ah. Kamo no. Mahurot pa inon akong lastiko kasab-an kong mama. Pipot mo ni mong giingon nga tikasan kaayo. Oh, mao na bintong oy. Mao na kato kasabwat ni Juyax pero sige na okay naman mi kay amigo naman mi ni Juyax karon. Unya nganong naman na diri pipot? Ambot, nagsabot na pod siguro na silang Juyax bay. Nagsabot na pod mo no. Ha? Wala oy. Wala man lagi palaag siyang ate. Amot, nisubat na po siguro na siya. Ni, wala man ko ni sibat sa balay bag. Gipalaag ra man ko ni ate. Kailan ako ni matakloy oy, nangatik na po kasi mong ate no. Wala lagi ko nang ate. Papila ko niya og dula be. Papili nga to. Ni daghan man gani kay kag lastiko. Panginambog na po kag lastiko nya. Pwede ramta ka magdula og imong ha. Pila na nato na pipot kay aron malaga na tong lastiko ba. Daghan na ba kay sa lastiko ato silang pildihon ba. Tama pod no. Juyax, papilon na to si Takloy. Pero at ay lang kung kalabana. Sige, kaya kung bawion to yang gatag na ko siya gapon. Sige takloy, apil na ka. Sige, tagpilahay man mo. Tag 10 mi Takloy. Ni, kagamay man day ana oy. Ang bugiro jud di ay pipot. Bantay lang imong kambugiro ron, hurot lagi na ron, na walang. Hurot gyapon di man kakaigo. Tanaw na nato, kung maapil na siya, maigo man ko na ron, awa. Sige. Tagtin man kaya mo. Batad na ko ha. Oo, nagpatad na ko ha. Basin kulang na ha, marukoy na ba kay ka? Dili oy, tama ra mga nito. Sige na. Sige na. Kinsa may una? Sige, ulahi ko. Ikaw. Watuga ko na wala bay. Butalo tay kayo tay. Ako ha. Wala gyapon. Ikaw na yun. Awa ninyo ha. Tanaw na na Takloy. Haog kay ko ron. Wow, otro po di ay bay. Ngi, nawain mo kay katakloy. Gibaraw man siguro ko nimo. Ako na ha. Ay sa takloy, ako pa gani. Wala na ito kay good ay. Patuga-tuga ko na. Hawak ko ninyo ha. Ang tira, ang takloy, oy. Manikas, guro ni mataan ni ba? Oo, ano yun? Hunter kay boy. Pula mo gud ang lastiko bay. Dili na siguro na to napaapilon, oy. Salamat mo kay naa pa mo'y bilin. O na akong mato tri ah oh. Daya ko na ko daw. Ah, daghan na kayo ni oy. Mga butalo manggod kayo gud mo gud. Sundo pa ninyo ako ang style sa pagtirada, kabalo mo moigo. Sige na, kamo na. Tungan, bay, kahit sa mga tanong, upat ka po. Ako bahala, ako Sampa, ano kaya siya, bay? Ako bahala, igo lagi ni Ro. Tikasan mo gud kayo si Takloy bay kay upat iyang mato. Basi na anay habak. Basi no. Basi na anay siya agimat sa lastiko ba? Or adlaw lang gud niya karon bay nga buhi na siya. Tira na mo. Kaya ako gyapoy muhurot anak karon. Mamugiro jud kayo. Sige, tanaw na to. Pero nga, Pipot, katong sinagluan ako si Munga. Sige. Tanawa wa gyud kaigo. Impas kita ni ro, urot ganin takloy karon. Anak bitaw ko ninyo na di na paapilon kay hawd kay na. Awa, gipapil manggod ninyo. Bi ako na bi kay pareha na migmato ni Takloy oh. Oh. Sige na, ika, bantay lang ka do. Sige pa man mo yaw-yaw. Tika na. Dugaya oy. Di man ka kaulat Takloy. Pagulat di ha, sampa ra ba ka ha? Ni, masuko man si Pipot kay pildihan man. Alang ano, daga na kayo kag lastiko niya madungagan pag ginay mo, di ba gyud may palabot oy. Di jud, pildi jud mo gyud, butalo jud kayo ka. Makabalos lang jud ko awa. Magligid-ligid jud kag hilak Takloy. Sige na, Bubit, di ka na diha. Bi, daplin mo be. Oh, ana ang buhok para maigo. Sa manaoy, lupig yung tatakloy yan kay siya isa. Shh, tanawa ko ninyo ha. Darao, darao. Sa ito na ko nigtaman bay, kay para mapildi na sa ato si Takloy. Tanawa ninyo ha, tanawa ha. Tanawa ha. Hiwi man mo buhok ana lang. Siyang ay, happy dito bay. Hapit ka pareha ra man na sa wala, butalo jud ka. Mo gani. Tong, ikaw na gud ani bantong, ikaw na may hapit na. Ikaw ra jud alas ani ha, ikaw ra jud among pag-asa. Ay mo kabalaka, saling lang mo sa kuwa. Di man gani kang suligan ni mong naong, kana pa ka tirada. Mao gyud. Tanawa lang. Tarong nga diha. Tasa si Bintong oy. Impas tang taklo yan ni bay, urot na pud ni bay, tikasan ka na nahabak. Decide naman na ako to bay, nilikay man. Ah! Mga butaloan nila oy, upat pa gani sila kabuok bay. Kargado kay istorya, balak day kayo day ako be. Bala ako ninyo oy, duyak, tara ka. Oo mo be, kay mutira ko kasi mamaraw mo. Bala lang jud kayo mo jud. Oh, nahabak ko, tikasan. Habak ba day na butalo lang jud mo jud. Tira na, daghan mga nagyaw-yaw. Dali mo dali man mo. Sige na. Partidahan pa nako, piyungan pa nako. Oo. Tanawa? Pater kay kuno, inyuha na lang bilin. Luya pa ninyo. Kaluoy nila. Wa na sila elastiko bay. Ako ana mo nila ko ana bay. Takloy bay, asikat. Ang bugiro gyapon, tirada jud na nako. Inyuha na lang ning tunoon. Luya po ninyo oy, masuko man mo mabildi. Uy, uy, Takloy, asa man ka? Wa pa tanaw man. Uli na ko oy, wala na mo elastiko, wa mo'y ka-challenge kadula. Oh, di may palabot ang takloy. Bisan ako, dili ko palabot oy. Ang bina mo lastiko be. Ang bina be. Tawon! Uy! Mira Takloy bay. Oh, masuko man mo. Oh. Pipot, bukura ninyo! Kaya kuha ba itong lastik ko tanan? Bina, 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 bina.